Taas nga linya nga misangpot sa pagdasok sa mga botante sa mga polling centers na sinati. Samtang babay nga naghambing og depresyon, kalit lang nag-wild samtang nangita siyang pangan sa mga clustered precinct. Bana sa mga babay miingon nga wa makainom sa tambal ang iyang asawa. Ani ang report? Pasado alas 5 sa buntag, taas na ang linya sa mga botante nga nasinati sa Basak Elementary School. Ang uban, nabalakang di makasud kun way vaccination card, busa si Elsie Ibanez, naniguro na lang. Mao na nga naniguro lang jud, may basig di niya magbalik-balik lang unya mi ba nga di niya mikasud makabutan niya. Taas ra ba kayong linya. Una nang mipahibaw ang COMELEC nga dili kinahanglan nga bakunado aron makaboto. Sa kataas sa linya gawa sa tunghaan nga miabot na gani daplin sa kalsada, gipasud na lang sa tunghaan ang mga botanteng galinya. Apan misangpot na hinuon kini sa pagdasok sa mga botante nga nangita sa ilang mga clustered precinct. Nakadapit sa pagtagad sa mga tao, dihang nag-wild kining 55 anyos nga babay tungod sa gingong gihambin niyang depresyon. Matod siyang bana, wa pa makainom og tambal ang iyang asawa. Mukaletra lagi ni siya, mukaletra man gud siya kuan. Mukaletra siya og ngana ba. Naani sa maintenance na wala naman may kapalit. Mga medical staff ug BFP nga nadistino sa dapit ang dali nga mitabang dayon kaniya. Gihato dayon kini sa tambalanan. Samtang sa Paho Elementary School, taas nga linya usab sa mga botante ang nasinati karong adlaw. Tungod kay dili na ma-accommodate sulod sa Paho Elementary School ang mga botante, ang linya naabot na dinhi daplin sa karsada. Gani sa kataas sa linya, halos na occupy na ang dakong bahin sa Sangi Road. Ug ang linya naabot na ngadto sa may Paho Terminal. Nga delikado usab kaayo, ilabi na kay daghang mga sakyanan ang mag-agi-agi ug delikado kaayo sa disgrasya. May 15 kini ka mga clustered precincts, apan gamay lang ang school grounds. Sa atbang sa tunghaan nga mo ang Paho National High School, way linya sa mga botante. Apan gadasok ang mga botante nga galinya sa mga clustered precinct. So there are only 9 clusters in Paho National High School. Maybe ma'am, high-rise ang mga buildings sa Paho National High School as compared to Paho Elementary School. Sa kinatibukan, may 339 ka mga clustered precincts sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa eleksyon 2022 coverage, uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV, Balitang Misdak.